adlaw kaninyong tanan utaw diri sa kalibutan. For today's ganap kay manglaban na pud ang inyong inahan sa kanunay panabang kay ubay-ubay na lagi akong labhonon kay pila ko ka adlaw wala kalaba. Kay ang amuang tubig diri murag ako ang utok usahay tukar-tukar char. Usahay mo agas usahay po dili samot na ron. Nag-ulan ni agas hinuon. Og kung ting-init dili mo agas, di ba? Di ka malain ana. Nang laban na jud ko kay hapit na walay suoton akong trabahante kay naatol man gud Sabado ug Domingo wala ko kalaba kay akong gipalaba ang akong duha ka estudyante kay syempre need pud nila manglaba kay nag-work ko ba si dili mauga unya uniforme no nya estudyante ba eskwela gamitonon pod kaayo so sila lang sa akong gipalaba then karon ako nang laba bahalag nag-ulan diha no basta kay makalabata basinday ugma pohon mo init na maayo na lang gani kay naa na ko'y washing machine karon dili pareha sa una nga mano-mano kapoy kay sakit kay sa hawak karon na ko'y washing magsubli na lang pud ko sa mga kan baputi nga unabay mansa hilabi na atay bata o syempre sa atong trabahante sa mga pantalon mga shorts na ginasuot kay di man jud mabal-ano nga naa jud panahon nga magpataka ra jud na sila og panglingkod hilabi na ning trabaho sa kong partner nga modular wala na siya pakialam og limpyo pa ba yang gisuot basta kay ang iyang trabaho na human dili pwede pod og dili nimo fokusan kay kung dili ma-align ang aparador na ilang gibuhat wala 70 palpak di ba. Pero okay lang at least na ay trabaho na ay income na ay weekly nga sa dawaton kay unsaon na lang mga pasmo ang mga person nga buyagay baya kaayo jud importante jud nga naatay income kay kung walay income pordoy mapasmo ang all. Mao ning gitistingan jud nako nga mag-apil-apil diri sa Meta World kay lagi na kay ma-earn gawa sa nag-enjoy lang nimo ang sigihan nimo video dira editing dili pa man ta sikat karon pero malay day nimo pohon paboranta di man sa ingon na mo sikat ta at least naatay earnings taga bulan naatay makuot ug naatay matabang sa atong partner para sa atong pamilya dili lang ingon kay para lang sa atong kaugalingon kundi sa pamilya nga atong gimugna kay kung pamilyado na ka dili lang man kay imuharang kaugalingon imong hunahunaon tanan naman especially kung naa na mo'y anak di ba magyunahuna jud kag unsay para sa ilaha kay dili lalim karong panahon na og wala jud kay kwarta kay mahal na kaayo ang mga pamanalito nun og especially nag-eskwela dili pud pwede nga dili nimo ma-provide no bisan man usahay nga maglisod pero at least gitry mao nang ni jud sa tawo og kwarta. Lagi kag laba girl. Nice 0.5. Nice 0.5.